If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Nawa na sa'yo, barbaran? Ano lang? Tawon pa ne? Uy, white. O, tawon pa din na. Sa'yo mo rin? Hotdog? Aman. Fries mo? Tatang ikaw ni Lab? Tubag dayon, kinutuon. Kaya ng sumay? Tatang ikaw ni Lab? Ha? Aman. Fries na lang, Sil. O, pila. Isa. Ha? 20? Sara, uy. Ikaw, Inday. Ha? Uy. Ito pa ang ganito. Kapoy kasi nakulakaw sa kay Jeep. Ano ba? Ano ba? Ya, saka. Ito. Hindi pa doon. Pwede yung po itong nilin sa Balik na kami karong. Wala pa itong nalihok ba? Oy, manghugas Ako ako din mo si Tihon. Yung manukwa na bukod. Hindi. Mainig ka na. Abot uwan niyo. Saka to, ipinin mo kalabon. Niya na 1 month, ramanggot. Pwede na din. Maghugas aghan. Yung tuwig na kamukha bukuan, may grade 5 na. Uwing grawa, dyan nakuha. Kuhaon ako dito sa kuhan. Pilisin na lang ka. Gawahan ng PC. Naman yung Bert na kuhan dyan sa... Ano sa ganidim no? Bert na kuhan. Ha? Pila rin. Ayaw. Ayaw na kumukuha. Pila na lang siya. Gini rasa ini ang kuwatar mag-grade 6 na siya. Kilala na sa grade 6 na. Dagang pa rin. Sobra. Ikaw talaga sobra. Ikaw na lang na ikaw plato. Kilala na sa grade 6 na ano. Huwag ka pasasagi dyan sa kinder. Kailangan sa grade 6. Kung nakapasa ka, hindi na. Lahin mo na. Jiyong, Jiyong. Ano pa ka nag-eat, Jiyong? Oo naman. Ito, dahil ka sa iyo mo, oy. Nakatulog na eh. Bago mo na to? O, makakula siguro ito. Yan yung kuya, kay kuha mo na yun. Wala ka tulog, Jiyong. Yung Jiyong. Huwag Jiyong, nahimo ng yung-yung. Yung! Ah, patay na, isa. Kagwapo sa kong pangalan, Jiyong, timong Jiyong. Ah, murag ka ng piguwa. Yung! Saan? Bukti, oy. Mga nagtapok. Ah, mag-lisip ko na, dahil. Hindi lang ko na sila diha. Habang bata pa, sa damuhan maghabulan. Yung inahan, nagtagbaw. Ang inahan nagtagbaw, nasunog ang kamot sa sulok. Di ba yung?
No! Yung mo na siya na great mo na. Dili yun, nahimong yung. So, lang. Asa special eh. Ang bibi ni Auntie, ang bibi ni Auntie ay vlog. This is my customer, Gio. No. Ay, abot day. Diyong. Isungil na, huwag magaling 22. Isungil dayon. O sige, pataw na. Simod mamoy. Simod sumamoy. Simod na sumamoy. Para marites. Para maritis daw. No. Dapat dalunggan si baboy. Kataan din sa simbahan sa ako na iba. Kasi maritis, makadungog Ay, man. maging sa pastura na 500 ang premium na. Ano na yun? Ala. Gusto lang. Ano yung nila? Ipiton. Say that eh. Verse man to, verse na. Sabton ba? Wala na, naduot naman ni kayo. Marvin ang nakakuha. Team boys. Dili na makuha eh. Ano, daw sa spring na. Eh, di makuha na. Kuha din na spring. Ano man? Alit itong imo. Kwarta dito. Di na makuha. Ginakuha na spring. Hawa ha. Hawa ha. Lagot na dito. Guba na. Ay. Oh, di na makuha no. Unsa? Nakutok na siya. Buwangi ha. At yan naman to. Nadyan, kamay na po ng distribution sa wifi. Oh. Wala na, sikil. Guba na yung muhang. Ang gilabay. Oh. Deb, dali, Deb. Luto na french fries, Deb. Dali, Deb. Sa tanang kinuko si Deb, lagi kang hinutunon kayo. Oh. Pagkatod ko picture na. 4 hours ba yan? May ako diri tanan. Ugmat, ito ko po. Dapat ka. Pagkatod ko pa rin. Una siguro 5 hours ba yan? May diri na diri. Marag makalog na dito. Kasi ko lang ako ko pa. Wala na. Ako kay tulog sa yan. Hindi ko Iputol-putol ni mo. wala eh. Diretso to. Si Kuya na magpuan. Putol-putol. Wala. Diretso to siya. Tanawa sa imong kuan. Tanawa sa imong storage. Lupat. Init po siya. Nag-andar siya. Pero init kayo siya. Init mo na basta dugay na yung gamiton. Init siya. Dili naman siya. Ana naman siya. Pay-pay na. Oh, i-charge. Kulang ra na kami. Pero nagasiga man siya. Wala may Unsay siga? Katungihagi nga lubat po dito sa Coastal Lute. Galit man siya pagpalong sa tuga. Pay-pay man dito sa tanan. Karon kay nagsiga man ang yang ulay. Ana na ko sa Ikaw na 5 ka oras ka andar. Wala din mo gibasa ang kuan.
I forgot. Wala ko maghatod guys. Ha? Patuloy na dito ka sa akin. Patuloy na dito. Ganun. Ay! Ako nila pa! Nawa ko di bayad asala. Ito ganit eh. Nawa. Sige na. May lang na. Ina-construct ka. Ipareserve daw sila daan. Pamilya. Pwede pamilya. Kuha naman sila kabuok. Ito siya ng kanak. Ngayon ko na. Ang dito sa to po isa sa pakagilid. Ilidot ko din na yung bata dito nga gamay. Kanang tanak ko siya pala edad. 2 anyos daw. Mga ambot lang, diri sa tikas, kaya naitindahan ka ng diri kong na. Apuno na ba, ambot, nabot dito ka. Diri, mansa nakangay diri ko, gamay daw. Diri, wala kang vakansi. Ano siya nakakandit ko. Wala ni ka naman na. Alam ni mo, Che. Oh, malaya. 50 tayo ko tayo, 20 natin. 50 ra, uy. Oo. Tablian ra. Tao. Salamat ha. Thank you. Patulang dahil ganyan. Nakabutang mo. Nasa balay. Huy na. Suridot kayo. Nakalimot ko. Ingon man kitong tako sa imuha nga din ko.
O mangita ka sa imong anak nasa balay, nakalimot jud ko Paul, pasensya. Naa dito Paul. Mo kita na kung tuyo. Wala gyud magpay-pay lang. Sakay ko sa kami, magpay-pay kasi sila sila. Sige pa na sila lang kung bunit. Ako na lang ikuha kay bisag gabalan nako. Uy, dili kay dili ako kanya init kayo. Ka makapasok. Siyempre, ikaw daw 5 ka oras gamit-gamit. Init na ah. Work na. Nalunod na ako. Ano mo ka-food? Hindi naman ko nakapyo. Upat. Taduhagan pa na ko? Uwi na ka? Trabaho. Asa? London. Ha? London? Ito yung musikat na kipalit? Wala pa, di ko na gusto. At kailangan na lang to nimo. Alusunan pa to, te. Isang taon wala pa. Wala pa yung ano to, wala pa yung kadina. Ay, wala nito yung kadena? Wala. Hindi hipuson to nimo. Dito nimo butang sa kilid. Pinoy Rap, paki-subscribe. Thank you. Nagpahukad na kung unte. Hi! Igod ko makita. Makita dito. Live na, te. Ay, na-record na. Upload na namin sa YouTube. Gamay, shoot ka! Uy, yung puto! Uy, yun! Nagigit ka! Nagaluman ni! Isa sa? Sa? Uy, asa mo ka ba dungday? Ha? Ano na mag-drive yung mama? Wala ka kabalo? Dala daw dito. Tawag ka ni Papa Maminaw. Halang ni te. Konti lang nakuha basura mo man.
Dadaya bayad ko. Kasi sige na nakipag-order na sunod-sunod ko Shopee ha. Ikoy? Ay, Isa. tato, te. Dali, te. Mato na ka mo? Wala ka lungag. Tapos puro diba? Kagot. Hindi na makita niya. Pinoy rap. Aning nga dyan. Nangunta ko bata yung hearing. Briefcase atong ni. Sige na kung minutin ko lang gusto na niya pag dayon akong hipos. Ang hindi ko ba? Kaya rin dito kayo. Mabuha ko Nagam na rama kay Kuana. Doon ka mo ano? Kapon o sa simbahan, pagpanggit ko ni Ate Mami Marge, naginang ko ka ng tubig, pero akong kamo. Yago kong gikunitan. Siya nga naman, wala ko kasabot. Kurog din. Barbecue! Pwede niya na, kanang barbecue. Kani lang, te. Papabayad ka na na ito. Baba ka ko na. Oo. Ato taron. Ay, sobrate. Taasa mo ma. Ganahan dyan kay ka maghatod og video ko kay mag-kiat-kiat ka. Matulog ko sa'yo. Tamahan na po ko mo mag-ano. Barbecue po. Gusto daya sa tupat. Gusto. Ay, anong salamin ko na ito yung ba mismo kapin ng tupat.
Yeah, ako mo akong kapulam. Ha? Ako. Akap? Akap. Magani ka na. Kung tapos na tayo. Nakadawat na daw kayo tapos siguro sa sila na lang. Ito naman po. Bahin-bahin. Hi, Nanay Bert. I'm waiting for you. What's your order? Bayaran ka ba sa doon na? Hatod lang, ha? Oh, pila man. Ang ano ko ka dyan? Albert Ningolo. Oh. Halang, Idam. Tag-29. Tag-Gis na. Liha lang, no? Put it there first because I will add pudding. Yes. Ang magaw din yun, senyor. Kagi mo daw. Depende. Kau tak dere para mo daw ka. Pwede ba? Basta maspatan lang kasali ko. Thank you, te. Maluwi mo na ka, senyor. Maluwi kasi. Dapat ka kung panda ba kung iyaan niya ko. Nanay Berta is one of my suki. Ang utang ng sarap. Utang man ko. Natin, Pinoy Rab. Say hi to Pinoy Rab. Bangon mo na mo. Hi. Mo partner. Hi. Don't be shy. Shy people. Nahay Pinoy Rab. Ay, Pinoy Rab. Padaog ako. Inahay Pinoy Rab. Diyos me, ina na yun. Ano sa mami magpaan nga magbahala? Ay, si Nanay Berta. Hoy, ano sa ka nagibusog mo makadaot ninyo? I will count that. Wait for a while. I will put charcoal first. 100 lang ito. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Kulangan pa. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Kulangan pa. O, buha kita nag-port. Parang 100. Yung make it hatod-hatod sa house, ha? Don't take it fully. Uli, katon o. Gabi, kung huwag mapat si Dodong, pwede man, bungtang mo. Bukaw eh. No. La, time mo, di na mula, Albert, bantay lang ka. Do not hatod-hatod in the morning because Marvin will go to the market early. Mangumpra ka. Hoy, Berta! Here's your Lola! Wingra! Come here! Hoy, Wingra, tawag kasi mo. Tawag kasi mo kaluha, Wingra. LG! I miss you, ya! Ay, nasa. Oh. Ako na na. Ano ba? Oh. Oh! Nasa ko ka, te? Eh! Nasa ko ka? Ay, na. Kasi mo halag dito. Asa may daw ni Sabel? Tapos na! Declaim na si Sabili ang daog. Wingla! Di ba, Ben? Uy, hugaw na, oy! Tigtago-tago niya ang hugaw na niya. Nakay ko ba, nag-improve ko lang. Pusing ko, nag-libog sa biyan na ako. Sa kawang ko, sa piling. Ano tayo ng lokal ka sa tao? Lukod, may mag-boding. Problem tayo, anak. Ato lang, anay, mga kapag- Yeah.
Tanang dyan ka. Ito pangalan niya? All of you. Yeah. Ato ragot sa pala. Ito pangalan niya, Nay? Jan Albert. Sampita ragot sa Uncle Marvin. Uncle Marvin, pabutangan daw mantika ng Giselle. Tama. Saan nila? Ay, nabusog na dito. Yan ba, nagtapos tambok na. Ay, sige. Sige po, internet yapon. Tumbok-tumbok pa yun. Nauli naman, pupuyag. Tingnan, bito na sayo ka na sa balay ganina ba? Alas 10:58. Eh, nagsasabi din. Tagubo sa diyan sapatos, katugsa. Kinsa man siya. Yeah. Di pa naman na siya careful nun. Langga na siya Marvin. Ihita yung Marvin sa iyo. Papaganit na siya alas 11. Man, absent siguro ko si Dwayne. Mo na sa kanya siya agad magkuhan. Thank you, John Albert. Lagang, lakaw rong, sibat rong kayo. Yan na siya puyo. Hindi ay, nalawin man ko kayo. Kuan man. Nalit man ganina. Yan na siya. Ako, diri lang, ang tusong taka. Isag sigar, diri mo sugot, ako lang ang yun. Luoy kayo ka, ka-eskwela. Tabang ha, tabang. Lagi, may kabalo mo. Tabangan ko ninyo, di kayo magpatulang na sa mo. Hadlok lang ang natin. Mag-uban na ng mga... Wow, gani, ako kisulahan. Doon ay likayan. Kaya kung kana lang man siya maghatag sa imo kalikot-got sa imo kinabuhi mo pag magpuyo. Look, Rob, my customer is so very sexy. Oh, the winner of... The winner of the buy it and win. Wala. She claimed it already. Kaulo. He ordered a 7, 4, and hot cake and 2 head. Hey, Panera, where's your... Dapat mo masig mag-English na balong. Ayaw, sige, English. Ay, lakot ko siya mag-English, eh. Hindi man ikaw, ipadulog ka naman si Panera. Ano, Daniel? Mga Amerikano. Don't call it. Dili na lang ganit ko may istorya kaya ikaw po na ko English. Pagkuha dito, kuha Ay, asa man ka? Albert. Plato Albert. Kananghalang ha, kailan may kananghalang. Oh, halang daw. Nga daghana. Oh, halang daw. Pauta na siya. Ano man? Dili halang? Ganun mo tanong na ko diri. Sana siya kung sa kahalang. Sa tijubi nga wonder siya mag-uwi siya. Ha? Ha? Diyan siya? Pwede siya mag-good. Ako di ko kapil. Punta pa ka, basta ka labanan. Isa lang nagkitag maayo pa rin. Ako dili ko akap man to ako mo gihapon di gyapon pwede. Basta man ko kayo magsilid nga pwede sa akap. Kay namay nahiringan nga nakadawat og akap niya. Basta sa akong nahibawan, basta ako ka. Dili din sa pwede. Naman na ko sa tupa mo. Chito mo tamahalang. Ako lang kaya Ha? Tama so sa halang. Ah, sus. Halang mo kayo na. Halang kayo? Halang kayo. Ay lang tanan, ay lang. Halang di kayo? Wala pa siya ikuan ba? Nang tawag natin. Nang wala pa siya kabukad ba? Wala, makong gani gigamit ni Kuya kan. All from what? 5-6 to. Nay, ambot na lang kita ni mga anak. Kadawat na tulo. Minsan man. Kone, 5-6. Kone, gingon ni mo dili bunalan. Sa, tinggara na. Minsan man. Dili. Tik-atikon na tayo nga kitan tiyan. Kaya dili itong eskwela. Ha? Wala na po, wala kayo libre sa inyong wifi. Gusto mo itong naging year pa man to?
Dito nag-ayaw ba? Nagulat siya sa itong prini mo. Libre ba? Ano siya nag-ayaw? Libre ba na sa guwapa naman na sa karon. Iwan na daw yung Namok mo ba? Hoy, namok na siya pamuyag. Nagwapa mo. Hindi naman siya stress. Lang kay, sige naman nakakaon dito, sige. Sali. Dugan lagi na dia. Sana. Sabon man na. Sana. At Sabon tapon. na. Pila nagyap ko na yung mga kuwan pero Kasi nakakita ko sa bagong kuan na ako red doon. Magula ko pa. Na. Rio. lalagi ko Wala pa kay isa iyo. ang vlog ni Hindi mo na ba te. yung Rio ni? Kita siyang vlog ay sarap ko. Kuwan. Ano ba sa atmosphere nila? Puro sila. Na, uy! Meron sila kapasok. Sabil. Balok sa kukuha sa paypay. Sabil. Thank you so much! Bisa na. Ha? Ha? Lagi kita na nila yung kapakaw mo. Ano ka nito? Dapat mag-lista ko na. Inan tabitaw ka nga maglista ka. Wag yun Kaya din. na, mag-print out ako dito katulid. Dito ko mag-print out. Anan. Hinoon ko siya. Kapit mo, pinagpinagpinagpinag mo. Bit ano na siya. Uy. Asa imong bag lang? Wow, yung kay kwartaan eh. Parehong kwartaan eh. Nangutang ng ganit ta. Grade 6 na ka din now. Mga cute. Cute, makulit magtaas. Pag-reading na. Tulog sa ko. Sino taong ka? Kaya kayo ko mag-re-re-re. Kayo, enjoy kayo po. Pag-abot diri sa school. Ang init doon na, di na ko alam na kay init. Dito kayo pupukuan. Nag-drive tayo sa doon na night. Ayan, minsan nag-drive taxi. Sirwan. Puli-puli sa kong area. Kuha po siya sa mga kauban. Ako ra ba itong na Titan 1, 2, 3. At ako. Huwag akong kasin. May tulog. Yak man sa ako. Ano ba yung test na to? Didong. No. Oh, yan. Oy! Albert! Ayun sa ako na. Ayun sa kalakon na. Taklubisan na dito. Latas ako. Di sa mumpuan. Talo nga, mayabo! Isa. Maliw, pagkatod anak. Wala, yun na yan. Wala ni ma? Ha? Ay, napangutala, Jiri. Sige, to sa to ma. Kapit ako na. Amo.
Sige, ito sudan na to, ma. Ano kay sa Laura? Lugog. Gulay man to. Dapat gulay. Liligan ko niya, Juan. Ihalo sa itlog ba? Ayute. Ayute. Bakit to? Wala ni kailaw sa gulay. Ano papa? Mamulis, di Papa? Muli siya kay may alam ko siya sila po. Okay na no. Ano sudan na? Ngutang ko din eh. Kaya also, gutom na ko. Hotdog. Also, Nakoy kwarta. ha? Nakoy kwarta. Asa mara? Oh, Ilan yung wala kwarta? dako lang. 150. Hindi, balo na rin mo eh. Ano kung taga-tagaan nila? Kanina lang? Len? Magbalo na lang ninyo. Ay, apen. Apen. Sana ganang kalawang tuwan sa daan no? Ayaw kala. Nga ka di sa kuwan, nado sa kwarta. 150. Uy, baon na ninyo. Ano na kung tagayan sa Pwede magbibili magkuhan daon. Ha? Kaya pwede magbibili mag-recess. Hmm? Hindi mabay kung saan ko nakukwarta mo. Hatang gaya kung laylay ko sa nakukuha. 50. Sagandang 50 karon. Ayaw na lagi. Balo na rin. Ano kung kay 100? May budget na lang. Hindi, alam ko na. Tabuin Isang na lang. giutang. Ha? Isang giutang. Ano? Hotdog. Kanang kuwan. Kanang sana. Liog. Kanang. Kwarta. Pila man yung giutang? 100. Ano din yun si Kuan? Ay, manak. Muli siguro na. Gabiin na. Alas 10. Ikaw na si Itan. Itan! Ganyan na ka nagluto. Napukla na na ron. Si ate mo laylay niyo. Itan! Ano siya ito nag-study? Nadia. Nawasi kong Itan na! Yan, naakoy kwarta. Nawasi ko daw ang labit. Ang awa David. Pagkaon na dito, Panginoon. Hindi mo kay kwarta? Dali, sagli. Ayaw, ulit ang Una po kwarta ba? Kwarta na. May baon niya. ayaw, sumunod. Pagkaon dito. Hindi na ba? Hindi magbaon. Wala ba na mo sila? Pwede na po. Wala mang bitit ba? Buktan tigtil bitit. Wala ino. Wala na kung biyahe baka diri no? Wala. Isa ka mo tong anak ni Inday si Kuan? Si Alin? Naputing ko anak Ito na niya. dalong nila. Kulero na. Dali na! Luto na niyo! Dali na! Uy, matagap daw ng bata daw. Makuha ng simot. Mag-disgusted mo. Kiat mo na siya kaayo eh. Makuha mo siya mo anang talinis. Kuan ba yan? Sakit ba yan ah? Mabungig yung ka. Ini si Wingran, no? Buhay butang. Sukul mo nanak mo lo. Ay, kung takmul-takmuli, ha? Kayo, kung Kaya kaya ra. mo. Isa ng babae nag-discuss ako. Iya, sige. Bin, tawag ka maman mo! Mandita na. Mandita na siya. Kasi remembrance. Enemy. Nasayo pa ni siya itong Domingo. Ako na kung Joy? kisa daw siya kanya.
Po. Nawali ba yung contact mo, Mister? Wala, nasa ko ah. Luto na, ketchup pa eh. Pag mo lagi yung tao. Pero, Gani, ubok na ko. kasakit sa kukuan. Seso daan niyo kuan. Isa sa bawah. Dali lang mo diri. Dali lang mo diri istorya. Wala, Bege. Magkaan. Napasan niyo to si Mia, Bege. Asan sa bawah? Bakit ang ano, ang tungo karni. Pikas-pikas ni Mama. Ano ka? Sige kung sabaw, tungal akong sabaw. Sabaw lang. There's a welcome here. Wala. Ano? Ato sa kuto lang ko. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.